Okay, og mayong buntag, mayong adlaw, ug mayong gabi sa ato ang mga suking tiglili nining atong tulumanon sa Papa Media TV. Og ato usab nga kapiton ang ilahang mga pandungog nga unta ilang igahin ang ilahang panahon o duting panahon para sa ato ang pagbalik sa ato ang naandan nga programa, ang paghatod sa mga komentaryo o mga balita ngadto sa atong mga suking tigpaminaw o mga tiglili nining atong Papa Media TV. Kumusta mong tanan? Og naaba kamo karon sa inyohang nahimutangan nga adunay komportable nga kahimtang o kigayahan kamo sa inyong espiritu aron matutimbang kung angayan ba kining atong mga hiliskutan nga aduna ba'y kaundan para kaninyo. Well, unang-una sa tanan ato di ay timbayaon ang ato ang mga suki nga tiglili sa mapananglit nila ni Barangay Kapitan Wilfredo Willie Rosal sa Magugpo North, Tagum City, Davao del Norte. Kinsa nangulo karon sa pagsaulog sa ilang araw ng Magugpo North ug mga adlaw pitsa 3 sa bulan sa September 2024 ilang ipahigayon ang anniversary celebration diin masaksihan ang usa ka undanon nga presentasyon diin kini pagatambungan sa ato ang mga city officials headed by City Mayor Riti Oy og ngadto sa iyahang mga kaubanan sa konseho og sa uban pa nga mga functionaries og mga katawhan sa maong barangay, maayong pagsaulog sa araw ng Magugpo North. Og ngadto usab sa ato ang mga suking tiglili diha sa siyudad sa Mati, Davao Oriental. Sa ako ang pagumangkon nga si Neymar Kokoy Hayiktin sa radyo natin Mati og sa uban pa niyang mga kasangkayan sa maong Sibianan. Ngadto usab kang Evelyn Hayikten Evaristo diha sa Barangay Dahican, Mati City ug diha sa lungsod sa Lupon. Ato usab nga i-shout out si Nida Hayikten Hernandez uban sa iyahang pamilya ug sa iyang inahan nga mo'y akong igsuon nga si Nang Lori Hayikten Hernandez. Og sa tanan nga mga suking tiglili diri sa siyudad sa Tagum, atong kumustahon ang ako ang mga brad and sis sa fraternity, Gamma Epsilon Fraternity and Gamma Lambda Epsilon Sorority. Og ngadto kang Supremo Dr. Paterno Pat Lucero Lakbayo Pacquiao ang gigunhugunan nga mudagan pagka board member sa unang distrito sa lalawigan sa Davao del Norte. Og ngadto kang Vice Mayor Engineer Rinante Ayukan sa lungsod sa Asuncion, Davao del Norte. Kinsa usab gigunhugunan nga mudagan pagka mayor sa naasing lungsod. Og sa tanan nga mga nagalili nining ato karong tulumanon, maayong buntag, maayong adlaw ug maayong gabi, depende kung kanusa ka mo lili nining ato ang video. Og ato usab nga i-shout out ang ato ang mga suki diha sa siyudad sa Panabo, Davao del Norte ni Barangay Kapitan Anaclito Dodong Lasabas sa Barangay Salvacion, Panabo City. Ngadto kang CMDO Manager Limisio Uncle Boy Linian Rasco Jr.
ang umaabot usab nga city councilor sa Panabo City ug ngadto sa incumbent o re-electionist City Mayor Jose Jo E. Relampagos. Kumusta mos Mayor? O hinaot po unta nga naa ka mo karon sa piskay nga kahimtang samtang ang aginod sa politika hapit na gyud nato masaksihan. O sa ato ang pagtukas ning atong tulamanon mga kaigsuonan, ako lang ipahibalo kaninyo nga ang mga katawhan sa Davao Regions kining gitawag og Davawinyo o Dabawnons wala makauyon sa gipakita sa ato ang Vice Presidente nga si Sara Duterte. Ang iyang gipakita nga gistora samtang siya gisa atol sa Senate hearing sa budget, nagpakita sa iyahang pagkasiya. Adunay nagaingon nga bastos ra kayo ang gipakita sa ato ang Vice Presidente. Imaginon mo nga dili mo tubag og diretso sa mga pangutana sa mga panelist, sa mga senador, unya iyang insultohon, no? Iyahang tubagon sa insulto ang mga nangutana o iyahapong pang-ukayon ang mga negatibo nga bahin sa mga senador o mga kongresista. Yan ang puntuha mga kaigsuunan, mga kamedya, murag makapalimbaot sa balhibo nga ang usa ka Vice Presidente nga anak sa kanhi presidente nga si Digong Duterte daw walay good manners nga mo atubang sa mga senador o sa mga kongresista, sa tanang mga magbabalaod nga nagapamati sa iyaha isip siya ang atong Vice Presidente. Kana naggumikan kay ang iyahang gi-propose nga 200 billion pesos nga confidential intelligence fund sa Office of the Vice President o sa laktod budget kini alang sa tuig 2025 alang sa opisina sa Vice Presidente. Dako ra kaayo hinungdan nga opos kini sa mga senador ug mga kongresista. So na tukmod ang mga kongresista o mga senador sa pag-flashback sa usa ka ehemplo nga gipakita sa ato ang Vice Presidente kay kaniadto manggod nasakpan nga ang minilyon nga mga budget confidential para sa Vice Presidente gigastos lamang kini sulod sa pipila ka semana. So imaginon mo na kwarta sa katawhan nga gipiyal ngadto sa Vice Presidente isip confidential fund gigasto sa way mga hinungdan ug dili niya matukib nga mga items. Mao na nga naleksyonan ang atong mga kongresista ug mga senador hinungdan nga ila gipugnan nga kung mahimo sa dili pa aprobahan ang iyahang proposed budget sa OBP, kinahanglan iyang ipatinaw ngadto kanila mga kongresista ug mga senador kung giunsa sa paggasto sa atong Vice Presidente Sara Duterte ang maong pundo. Kay bisan tuod og kana confidential fund kumo aduna nay bag-ong balaod ang kuwa nga kinahanglan mahibaw-an kung giunsa kini sa paggasto. So
tantamount kayo ang ato ang presidente o vice presidente sa pagtugan kung giunsa niya paggasto ang maong mga pundo. Dili kay paturagas lang nga moaprobar ang Kongreso ug ang Senado sa bag-ong proposal nga budget sa vice presidente bisan og aduna pay mga misteryo nga nagbalot sa miaging mga katuigan. Mo kana mga kaigsuonan, mo na nga para kanako uwagi kaayo ang gihimo sa ato ang vice presidente mga kaigsuonan nga dili siya mo respeto sa mga kongresista o mga senador nga mihimo og budget hearing sa iyahang opisina sa vice presidente. Kay gusto tuod niining babayhana niining atong vice presidente nga kung unsay iyahang itingal dire-diretso ang pag-approve og wala nay daghang istorya, dili na pwede. Mao na nga karon nakakat-una og taga leksyon ang ato ang vice presidente. So niining puntuha nakaingon ko nga gawas nga wala nay power, no, wala nay gahom, wala nay magnito ang karisma sa atong vice presidente, daw nahugmak na ang ilang dignidad isip mga Duterte dinhi sa Pilipinas. So imagino nato, no, si kanhi presidente Digong Duterte nabalaka karon nga maimbestigahan sa International Criminal Court og ingon mo sab ang iyahang igsuon nga si Congressman Pulong Duterte ug ang iyahang bana mismo nga usa ka abogado gigisa karon sa balay baluranan tungod kay adunay aligasyon nga nalambigit kini sa shipment sa shabu dito sa Bureau of Customs. O ang mga Duterte sa pagkakaroon sa laktod nga pagkaistorya wala nay karisma, wala nay gahom, wala nay magnito nga sarang nga ikalipay sa mga katawhan o sa mga politiko. Hinungdan nga adunay impormasyon nga atong nahipos nga sa pagkakaroon ang mga lokal nga politiko nining umaabot nga eleksyon ay nahinay na nga mi over the bakod, no, kung kaniadto panatiko sila kang Digong Duterte o ni Sara Duterte, sa pagkakaroon hinahinay na sila nga mi back out o gaunahuna sa pagbalhin ngadto sa laing partido. Kay para kanila niining panahon nga wala nay humot, no, wala nay alimyon ang mga Duterte unsa pa may ilahang rason nga sila magpabilin sa mga Duterte nga dili naman sila sama kaniadto nga gamhanan o aduna pay alimyon. So sa mga politiko nga smart, sa mga politiko nga intelihente, para kanila ang pagbiya sa mga Duterte usa ka maayo nga desisyon kung ang ilahang gitinguha para lang sa ilahang kagulingong interest, no, para lang nga sila makadaog, mao na nga likayan nila ang nanimaho na namaklag na nga mga Duterte nga gipanguluhan ni kanhi presidente Rodrigo Roa Duterte, vice presidente Sara Duterte o mga kamag-anak kung mga pamilya niini ilabi na diha sa dakbayan sa Davao. O medyo taas-taas naman ng ato ang litania mga kaigsunan. Ugma o sunod nga panagkuyog nato, mutukbil kita sa mga nasudnon nga isyu o ato kini pag-istudyohan, dili pareha karon nga kalit-kalit kaayo, no.
nga mi talkbil kita, mi tikdol kita sa usa ka isyu nga wa nato maayo sa pag studio o sa pag-ayag. Og balikon ko, happy araw ng Magugpo North dinhi sa Dakbayan sa Tagum. Kudos to Barangay Captain Wilfredo Willie Rosal. Hinaot pa unta kap nga malampuson o magsinadyaon ang selebrasyon nga ugma masaksihan sa tibuok Magugpo North o sa syudad sa Tagum. Ato po di ay i-shout out sila si City Councilor Esther Lee Anggoy, ang umaabot nga City Vice Mayor ning syudad sa Tagum, ni City Councilor Attorney Militon D. Limos, City Councilor Engineer Lucy Suway Bagyo RN, o sa akong mga amigo nga sila si City Councilor Ronald Eliot o si City Councilor John Dimitri Sator, o kamong tanan, no? Akong gipanghinaot nga ang inyong mga pangandoy politikanhon mabungahon o sa maabot nga tuig 2025 anaa na kamo sa inyong mga puder padayon sa pagserbisyo isip mga public servants. O ngadto usab sa ato ang buutan o kugihan nga gobernador sa Davao del Norte nga si Kuya Gob Edwin Ignacio Hubahib, o sa tanan nga mga politiko nga sa pagkakaroon naga-aspire nga kabuuton ang bunga sa politikanhon nga ambisyon sa maabot nga 2025. So dinhi na lang kukutob og daghang salamat sa inyong pakig-uban kanako diri sa atong episode sa Papa Media TV. O hinaot pa unta nga inyo akong tabangan, suportahan pinaagi sa pag-subscribe sa ako ang YouTube channel nga Papa Media TV. I-like kining atong episode, kining atong video karon, o i-appeal po tong mga previous nga mga videos nga kung inyong nakita pwede ninyong balikan sa pagtanaw. O lakip na usab ang baby channel sa ako ang pinalangga nga apo nga si Dudong Gister, ang Gister Vlog. O daghang salamat o babay kanatong tanan.